Hi guys, this is Katik, ang inyong amazing, addicting, dili masubo na internet hottie. And this is Katikaran, kung asa magstorya ta guys, sa kanang mga dili na to problema. Ana na daya. Let's talk about me. I'm your host, Katik. For this episode guys, naatay mga guests. Hala, hulaan, kinsa. Mga sigbinayut. I-ask na to kung kinsa ni sila ha, kay lain po, dog dili na to panganlan ning mga sigbin. You know me. Sigbin number 1. Sigbin number 1 at ambulance _ nothing. Chari. You can call me. Dahil pangani mo IG sa man handle. You can call me Lancy. Yes, Lancy. Milancy. Yeah. Hi guys, I'm Jor. Yes. So nipis. Petit, no? Yes. Very She smells na petit. sigbin. Yeah, she smells Actually, petit. Yeah. yes. Ay, yesterday di ay guys, kay nag-ato mi o kani, ay nagplano mi sa akong mga friends, kani sila kung kauban gabi ba. Oh, nag-uban ta day, lain po. Kalimot Naguban ta. dito di. Naguban dito. Nag-uban ta, we. Ano, damguro Always tra and forever man na Shit, guys, it was a basta dream. na ako sa Cebu ba kay mag-uban jud mi ani nila pirmi kay usay ra magkumo arig Cebu nya, usay ra mo ari sila so Cebu pod nya. Manila Sila girl Juo. naman ni siya. Sila Juar, sila Kondo Pats, girl. kay taga Cebu man sila. Unya, kuan ka nang yesterday kay nagplano mi kay gikan man mi Ayala Central Block. Wala, Tora, shout out diya, no? Was it o gani. planned? Dili siya planado guys. Actually last minute lang to nga nakita mi sa Ayala Central Block. Kana. Central Block dito nakita. Oh, lain pod. Sa Central Block ta nagkita si. Nya nagpalit sila milk tea sa Coco. Ay, oh, din. Dayon day, padayon si mong Short gibati. term memory. Baliktad. So yesterday guys, 'di ba? Moto niya gikamig Ayala Central Block niya, nagplano sila ba nga kay niapas man among isa ka friend si Mark niya. Shout Moto. out to Mark. Yes, of course. Yeah. Well, yes. Tas moto nagplano-plano mi nga kanang hala kana mag-inom mi ba? Nya ni ato mi sa isa ka store nga nay ATM machine. Unya gisugo man tong manghod ni Lance ba nga pag-withdraw daw or something ana. Tapos gi-reject ang card. Hard. Kay wala na day kwarta Face ang card declined. ATM. So kanang uy, grabe. So, di ba pag maka-feel kag rejection day kay kanang nang naan ako diri nganong gi-reject pa ko. Correct, day. Kanang naan ako diri nganong gibuhatan ako tanan. Lo, uira pod. Kung uira jud kaayo. Kanang nana ka diri aba na part tapos wala dili nimo ma-anticipate ba nga kanang Na wala ni mo gina-expect yun. wala jud nimo gina-expect nga. Even though you ma-reject did your di, best, kay wala mo gani, no, yeah. ang gido your best lang kay adto ra ka sa ATM tas ana ra ka sa card niya. Effort pa ka, pero wala di na-reject ay. na di ay Naniguro ang pag card. Yeah, No, actually. na-reject na ang card. So, di ba, unsay first thing ma-feel ni mo nga kanang, hala, gi-reject ang card, gi-decline ang card, di ba? Ma-feel bad ka kay kanang, unsa na to pag-purchase sa mga butang nga gusto nato kung na-reject na di ay. Correct, day. Mag-rigor yun ko siya. Di ba, Legit mag-init lang. imong ulo. Isa mo, dawat og online payment na kanang maka-ingon ka ba na, successfully. Parang, Success. I got the bag, baby. Parang, I got it. Kana ganing get up na kay kabaw niya na kay gusto paliton sa store ngani or magkuan ka mag-errands ka ba pahit ka groceries ara gud ka nga mo accept mo online pay tapos Dili baya, ma'am. uy nana ba like Offline mirror. di ba ka sa kana lang nga rejection kay sakit na siya kay kanang Sakit sa Ginoo, buot, day. kaayo I feel disrespected. kaayo na kanang hala ni mata kog sayo para buhaton ni or ni mata kog sayo para atuan ni nga lugar para paliton ni nga butang unya kuan na day nga dili ra ba ma'am Di Kanang ba? gusto kang magsalita ng masasamang words. La, no to profanity She dai. said Tagalog. I mean, I'm a BGC girl sometimes. BGG. Pero bitaw no kanang sa kana pa lang kay mag-rigor na tong utok. Mhm. Doon silang nasa restaurant day. O Di unsa mo man accept og card og online payment. La. Manghugas sa ta. Diba kanang dili na to ma-expect ba ang isa ka butang like kung ato ni siyang ipareha gud gani sa kanang mag-apply tag trabaho
di ba nga Mhm. tuad yung gina-expect kay madawat jud ko oy kay gitry gyud nako akong best bar nga na god Yeah. unya pag abot dito di ba gibuhat na nimo tanan pero unsa giingon ay kanang balik na lang ka or gi-reject ka ba kay kanang Mhm. dili enough imong skills or dili ka okay ani nga position di ba Yeah. like sakit di ba siya kay kanang hala nag-ready ba ako ani 4 weeks ano tapos dili day ay ko Actually. maano Besides that, dayon sa mga rejections in life nimo. oh Oh, let's oh share my na lang mga gosh. experiences na to. Go. Sige. Individual, one by Sige, go. one. Pass your Actually, papers. tuwara pass your papers jud shi One whole sheet of paper. Ani One ka whole ba? sheet, ma'am. kanino kaayo kani ba kay kanang daghan na kaayo ko mga like daghan na kay ko ginaingnan ani like even siguro kamo guys even Yeah. mga barkada na ako mingon jud nga ay kapuya po paminaw ana uy nga pirmi ko ma-reject og lalaki guys So, relationship wise, ay mga rejections Uy. day. dili lang po kana like sa mga kung dili lang po about sa mga lalaki ana Yeah, can be man good. Kaya rejections can be various things ba? kaayo You know, can be relationship, oo can be career, can be can be friendship too, kanang Or relationship, families. family, Mm-mm. especially family, nga na, kay inevitable kayo ang life day. Gani, Dili no? malikayan ang rejection. Inevitable. Unsay spelling sa H. inevitable? Dahil nga Ano nung ba? H ang sugod sa inevitable. Inevitable. Hey, inevitable. Pero bitaw ka nang, nganong, mao ni ako na-realize right now is, ngano ko mag-goal if ma-reject kog lalaki. Mhm. Nga, there are bigger things good na dapat ma-disappoint go gani kay na-reject ko ani nga butang ana Mm. good pero sa ano mang good sa kanina aspect ba sa kanang around sa lalaki good kay di ba kanang sakit jud ma-reject dai Yeah, even sa sin. mga crushes sa mga happy crush lang What do you ana ba? feel after if like ma-reject kag lucky? mag-tweak siguro ko Mag-tweak nang ka. Yeah. I'm not I mean, there's always that nakanamang Mm. insane era na oh kay siguro Hey, show, siguro siguro sa akong ego day kay ngano kay always conceited kay ko maghuna-huna ba kana ganing confident ko nga magustuhan jud ko sa lalaki nga na Mm. good ko kana Kay ganing number na naman gud kay gina-expect na something ba Oo. number na kay gina-expect na answer gani or ma in return Mm-mm. na basid maganahan siya nimo ingan na Mm-mm. when it comes to the outcome na of rejection mura kag unsa O ni gani, like no. new feeling siya ba. Mm-mm. Pero Yeah. dili ba sa tanan ang ana jud ang reaction nila? No? Pero murag na normalize na nila ang rejection na murag wala na sila ma-feel, wala na sila ma-react tungod sa rejections na pasunod-sunod nila murag wala murag ra. na immune na no Immune na sila sa ba na- rejection ay okay, di ko nimo crush. which is me right Okay. now So murag mabalhin na lang sa sila laing crush. Ano ba, murag Oo. ila coping mechanism kay. Let's change to another course. Yeah, Ganon, actually ana. kay uban man gud kay merg naapod sa different coping mechanism Mm. when dealing with kinds of rejection merg nga na gani. So sa imo ha mag-tweak ka. mag-tweak ko For like how many days? lo Days, day Days, months, or days. years? uy Let me know. pero guys na-learn na gyud ako ang lesson ba nga kanang mas mag-ik na ko right now if makadungog ko nga gi-reject kog lalaki ew like Mm. ingana ba pero kung ikumpara ka nang dili lang good ka na ang the like acidity. dili lang good ka na ang Yeah. kanang tinuod jud na kanang sakit sa rejection like Mm. sa ako siguro ikaw na ba kay experiences nga kanang lala gyud kaayo na rejection or unsa ba Oh, pero dili siya sa about sa lucky. oo unsa man Sa recently lang. o sige go Uy, dili ta mo share because dili pa di you open share. up Audition na lang. Ay, ang audition process na lang. Ano ni? So, ang nahitabo ato kay, nabot na jud ko sa final stage. Mm. Gamay marag mga nasa 40 or like 30 na lang mika auditionees ang naa dito. And of course, ga-expect na ko kay marag pasunod-sunod namang good na ang na okay na asud na ko ani na level na ko ani after ana niya ang akong mga other projects or mga opportunities like atong modeling ako nagipang back out gipang cancel na nako tanan ana sila thank you for joining for sharing your story ana pero today is not your it's not your Your time day, so of course hilak jud ko anto I was so expecting for that then wala already ay Unsa imong kuan na to?
coping mechanism ni mo ato? After Nihilak rejection. sa banyo. Sa Which CR. is healthy good siya. Healthy good Ni na adto siya. jud ko sa CR, nihilak jud ko dito. Kay di ko ganahan na yung mga tao na makakita na nihilak ko. Di ko ganahan na yung mga, you know, parang vulnerable na kay ko, vulnerable na kay ka. kay ko sa ilahan. You know, cause like, for me, tears are weakness. Mm-mm. Which is bad. Actually- Which is bad. It's not good. Actually, Lance, I don't think nga bad thing good ang vulnerability, no? Not a bad thing. yun. No, Not a kaayo. bad Like, thing. mao siguro pud na ang problema sa mga Why you looking at me, girl? Miss girl, why you looking at me? Kay I'm being feel serious nako, Not a feel bad nako dili gyud kanang if dili gug nimo gina-embrace imong emotions gud Mm. gani and dili nimo gina-feel tanan defeat nimo na mga kanang na kuan ba ka ng mga obstacles na wala nimo na ana di Actually. ay na sada gana na overcome ana Mhm. good kay okay ra good siya kay everything baya is a learning process man good. Actually. And then dili man pud pwede nga sige na lang tagkatawa. Mura tagbuang nga na Correct. day. So katud siya nindot to siya nga gihilakan gud to nimo na rejection. Mhm. Kay syempre expect gud to nimo. Kung na kay expectations man gud, na kay premeditated resentments. Meaning ana kay kana ganing mura gani imo nang gi-prepare mong sarili maglagot ba kay di man nimo katong imong expectation kay wala man nahitabo. So, maglagot gyud ka. Ika, abi kog madaog ko. Abi kog mosulod ko. Actually. Ana. So, kanang normal lang gyud na siya and naa gyud na siya sa tanang butang ba. Mo na ko ang pasabot gayon na nga kato ganing mag-ready na unta ka mag-withdraw sa ATM pero gi-reject sa ATM machine. Na nasa taaning ATM. ATM, unsa mo siya problema nimo? At ATM mentioned you in a story. Ana di ay. Klak ko. So, mao gani na akong gusto iingon no na kanang vulnerability gyud it's not a bad thing gyud sa tinuod Actually, lang. guan jud nice gud na kay rejection man gud it's what makes us human. Kaayo. Kay if like owning up to it ba? Oo. Kanang kana kay ma-feel nimo na naman di kay emotion, ana ba? Naman di kay line pagawas and like dili ra happiness pero me nga na gani. Nagid betay like ups and downs in life. Kaayo. Pero ana sa sila, ang saying na one door closes, another opens. Actually. Actually. bigger door. Mo gani nang Actually. ginatawag day nga rejection is redirection. So mutuog gyud ko ana. Mas mutuog ako sa rejection is redirection kaysa sa everything everything Happens for a reason. Like no. Wait, pero motusod ba kung everything happens for a reason? So ara, sige. Pwede na kamawa day. Bye, bye. Diri mi nga side kaning Pero ano mo to ka, rejection. ana? Cause like, di ba you can make your own reason for everything. Yeah, pero like dili man gud mo ma-expect ang mga butang na mo happen. Ana gani. Mm-mm. Murag ka nang inevitable siya ba? So dili malikaya na mo ni maabot, dili malikaya na mo ni makuha na. So like Pero lain man sa good chick kung nahitabo ni ba pero unsa nga rason? Like yeah, murag naging reason ba pero you're trying to understand or you're trying to kanang murag dig deep sa Gani. ingan understanding na Sometimes- unsa may rason ani Gani. naabot sa akong life. noo. Ingan na ba? Kay ni kuan ko ana murag ko kanang na attach ana na Mm. statement kay tungod mo to sa murag sa akong one of the rejections in life. Hey! Ay. Let's go. What Let's is dig your deep. rejection? Kay 'di ba sa una kay BPO man ko sa una tapos like kanang murag I was in a point where kanang I was trying to get that promotion may Yes, of ana. course. Yes. Yes, but it was all like kanang Fraud. downhill good. Everything went south good kay murag nato yung murag security guard na murag dili ganahan ako ba kay homophobic Oh, ass. Yeah, you know the remember story. that, You know the yes. story. So murag ko Napa kanang siya dito? napa siya ngadto. Oh. Yeah, napa siya ngadto. So murag that company murag ni side sila ato ba. Kay murag na reject gani ang akong comment, ang akong reply nila og kung ano nahitabo ni ngani ba. Pero they chose murag statement sa guard na murag kanang mao din ni ana. So mo to ila kong na-terminate ko ana. So murag wala ko kasabot ba kay murag everything was going up for me at that time. Murag happy ko sa environment, sa akong mga tao, like everything like naa sa ako ang luyo, like ako mga kakuyog yun sa work ato.
So wala na jud ko'y problema like even like sa ako mga clients, inga na ba kay more close na kay me, like kanang sige na pangita nako if ever like mag-huddle me, like kanang mag-meeting me kay pangitaon jud ko kanang mga ana ba kanang murag huy ano man niya kumustorya ko mukatawa ra sila inga na gani nya murag everything went downhill sa kato na time nya murag na reject na ang ako ang gibati ba na akong gisulti sa ila kay nag-meeting man mi ato like with the HR and everything ana so na terminate ko nila so ayon ko na unsa pa may rason ngano like asa di ko pa dong ani murag ana gani so murag na happen to siya kay na ako'y something better sa future so muna murag kanang Where you are now. look where Actually, I am actually- now Of course, yes. Ana, no? You're in a better murag place look na where gyud. I am now beep Pero like kanang hearing your story good ka, Jor, no? Kay sometimes ang rejection kay selective pug kaayo ba? yeah sa Kay like ngano ka like di ba na ay rejection kay dili mi ani niya kay dili siya skillful enough. Pero imuha kay simply homophobic lang yeah gitong simply homophobic na Oh, ingana ba na which led to my rejection oo. to na kanang asa ko ganahan now jud bi ako gina-aim sa Mm-mm. akong life that type of like behavior sa isa ka tawo like which is homophobia led to my kanang rejection pero it also led sa ako ang No. redirection Real, Diba? na naa ka sa better place, yeah no? in a better place so No, I was I'm really sure. happy na murag that happened even though like sad kay ko ato na part pero I was so glad na it happened gyud kay murag murag ko kanang it was like a full circle moment ba Mm-mm. na murag it led me to where I am now Mm-mm. wala siya Mura po siya same sa experience ni mo Lance ba nga murag gi-reject po kaato kay selective kaayo ang reason po, di ba? Ooh, very. Yeah. Diba, no? Very. Kaya Like- dili pa sila very inclusive sa ako gender. Mm-mm. Kaya na pa sila yung specific na, let's just say, your typical gay. Mm-mm. So no offense, but like typical mass gay or like, you know, for BL, for Mhm. like, for show, ganon. Di pa Mhm. sila very, ano siya, open sa Open. idea na may other gender aside from being gay or being lesbian. Di pa sila open sa non-binary, Mm. sa unsa pa ng ano, asexual, yeah. agender, mga Pansexual. pansexual, di pa sila open ana ba. So maybe mausad ng kuan. Karon gani like nag-post ko og sa isa ka video Mm-mm. about anang non-binary chuchu and like the hate comments are flowing like a river. Di ba? Because ang problema sa dana kay di sila very open Mm-mm. sa idea na yung ana na di sila open na maka-learn Mm-mm. like very close-minded gihapon sila karon. Daghan pa kayo na ron, no? Naka Yeah, na mga daghan. tao ba nga dili sila open ana na topic, Community. or Yeah, na community. na Yan, It's like they're choosing to reject gani. your kuan mga Your success. Ani magud Your mao success. gani Sa it's imo so and unfair kaayo, no? Sometimes ma-think na ko unfair gud kaayo kung ma-reject lang ko kay tungod ani nga reason. Yeah. Like unfair gyud siguro ang rejection yun na term. Mhm. Kay di ba like how na ka in all pero gi-reject lang ka tungod sa imong sexuality, sa imong gender. Ingana Mm. ba kay kanang kay ngano do you think nga dili na ko kaya? Like Correct. ingana good, di ba funny kayo and also kaning mga tao ron apa jud ubang tao ron nga kanang dili good sila open to talk about this community good gani. Mm. Kay syempre dili sila willing to learn and dili sila dili sila jud gusto Dili sa understanding, dili- accepting wala pagyapon jud, sila ba like, ingana. dili gyud naa pa jud tao nga dili mo accept ani ba naman gyud mga tao guys nga bantog dili sila open sa isa ka butang kay dili sila gusto ma-shake ang ilang pagka-comfortable ba Yeah. kanang okay naman me nganong na naman sa mga ingani Actually, Ngani, actually. sila bagoon sa You know, lisod-lisoron na kaayo reklamador ba kayo ang mga tao ron guys mo kung dili reklamador sensitive, Sensitive. kaayo so kanang moingon jud ka nga Ginoo ko di na lang ko mag-tell Bahala, magpuyo na lang ko, no? oo Di na lang ko nya mo po ni isa sa mga kanaganing makaingon ka nga gusto ka ayo jud nako i-explain ipasabot sa ilaha nga kani siya nga butang dili ni siya di ka maunsa ani sabton lang gyud ni nimo ana Yeah. pero naa jud mga tao nga dili mi mo sabot nimo kay okay naman mi diri Ano? like ayaw na hilabti kay komportable na mi na mao ni among naandan ana ba diba Sila G namili. gani Sila kaayo namili. Selective gyud ang mga tao din. di ba tama selective jud
gikan pa sa rejection or dili jud siguro ang rejection ng selective. Feel na ko mga tao Tao gyud. gyud. Ang mga tao. Diba? Pero Sila may sila yung nagpalisod, sila yung nag-complicate sa Kaayo. things. Like, So, simple jud kay na, niya, murag ilaki. Okay. mao ganing makomplicate ang isa ka butang. Mismo na jud ang tao makomplicate sa isa ka butang gyud. actually, Kay kung simple ra na siya day, madawat ra gyud na siya. Mhm. Matulon ra gyud na siya ba? Kuan ka, ingani ka, part ka ni nga community, respetuhon ka. Okay ra kay tao man ka ingana. Mhm. Pero sa ubang tao ngano man na naglaylay man kagkuan, di man na pang lalaki, di man na pang babae na Yeah. imong gikuan. Like kanang makaingon ka ba nga, murag karon na realize na ko no nga dili jud ay ang rejection mismo jud ang selective. Ang mga tao nga Oh. nagapang-reject. Sila jud ang naga-select sa ilang Sila ang i-reject. problema. Kaayo, di ba? Mhm. Pero like kanang karon di ba slowly kuan naman ta like accepting ingana Oo. pero napag-yudi Naapag-joy napag mga sila tao. na murag ka tao na ingana na Mm-mm. kanang nabilin pas panahon. Kaayo. Ana lang gyud no kanang murag Kuan, huy apas. unsa man Apas mo. ali mo diri kay mag Apas. apas no Mm-mm. apas Kaayo. lahog ana Papunta ka pa lang, pabalik na ka. mo jud May nga na baka nang papunta ka ba lang nag-backing na mi. Nag-parking na may. Nagkuha na mi parallel parking. Kirik. Ala, hibi. Kirik. Pero bitaw no kanang sa tanan jud rejection no napoy mga good thing. good things good Good comes thing, like, with rejection. kayo. Kay kanang recently Okay, love. tell us what those good things na Recently. from those Share it. rejections na imong nagina So, feel. I feel ay sa ako ang good experience jud sa rejection kay lagi balik ta sa kuan as I said na ko'y pangit na rejection sa guys napog ko'y nindot na kanang rejection coming from the guys gihapon. Yeah. So recently na ko'y like teeny tiny relationship lang ba Oh! kanang 2 to 3 months lang Oh! gud siya. A month dito, abog Oh. days lang. Bayot dili sa relax. Go Ano there. di ay- Lahi to siya. Right to siya. Lahi to siya. Onya. Ginatry jud na mo mag-work no, pero dili jud. Mhm. Like dili jud mag-work ang isa ka butang if imo jud ang pugson. Do willing jud gagani, pero if ang other side dili willing, diha na gyud. It's gotta be two-way, ma'am. Kaayo. Miss Girl, it's gotta be two-way. Asa man ang rejection na nahitabo diri Ang rejection na nahitabo diri guys kay me, di ba, ako guys, risk taker gyud ko. Mhm. Willing gyud ko to do things. Bahalag kabalo na ko nga ma-reject wani nga butang. Kato kabalo ko na ma-reject ko or ma-reject ako ang gusto. Kay kabalo ko wala gyud ko gi-love enough sa tao. Yeah. So kanang anak ko nga willing ko mag-start over, willing ko ani i-fix tanan pero like na-reject kay dili na wa na willing mo start over ba. Mhm. Like gi-reject ko kay tungod wala na wala na something ba. Mhm. So, okay, ingana na lang. So, kato siya, nagbunga to siya as kanang nag-part ways na mi, mutual ang pag-part ways. And actually, feeling good kaayo ko ato nga Mhm. nag-part ways mi. Abi good na ko nga. Tweaking na po ko. Yeah. Madaot so kuan dili na gyud ko maunsa. Ina ko mo gawas! Kaayo. Feeling na ko nga emotional na kay ko pag mag-part ways mi kay ako manggod guys dali ra ko ma-attach tapos dili pa jud ko aware Ooh, we can attest that. Wara! Dali sad ko ma-attach, guys. Oh, A simple good morning lang kay brad. Oh! mukhang delikado na naman ako. Simply Actually, good morning lang Basig no. na mo good morning mo. Ano gid na? Mukhang delikado na naman. How was your sleep baby? Wala. Bakush. Ano no? Pero bitaw kay moto abi ko nga mahuman na gyud akong kalibutan and all but then I realized gani nga it was kuan jud di ay redirection pud to sa kuha. Mm. Kay during sa relationship drained kay ko kay tungod lagi sige lang kog focus sa iyaha ana and then I'm glad gud gani na reject ko ato kay dili pug kumabot diri ana point day if wala mi nang part ways Yeah. and I think I am exactly where I'm supposed to And be. you're learning. Of course, dahil niya ganahan ko ba na aware good gani ko nga na
kaning mga butang nga nahitabo sa kuha is kuan baka nang maayo. Yeah, there's Yeah. always No? a light Mo nang at every tunnel. My Ma- tunnel. There's rain. always Nay rainbow tunnel diri no, after. nay tunnel diri no. Asang tunnel. Show us. My tunnel's down there. Kahadlo. Very loose and very Oh. moist. No, you Init down cannot tell. No. Nay rejection ang istoryahan na dili ang down there. Like keep it close. Keep it No. on the Shut low. Ako na siya gi-share kay close friends man ni. Ang mga di close friends scroll up. If di ka Real close ra friend, kayo. scroll up. Tapos siguro mo ni atong maingon jud nako nga kanang mao ni ang bunga sa rejection sa tuwa ba kay mo na ni guys. Mo ning rejection Yeah, sa actually tuwa. kay karon kay murag you look happier karon. Yes, of course. Your skin Well, is yes. glowing. Yes. Come Well, on. yes. Gas me up. Gas me up. Mo send ko bank details. QR code Send lang. me Yes. Dili like Ay. Dai. Online beep pay. that. Editor beep that. beep. Kaayo. Beep. Dili sa lagi pwede beep. Beep beep. Mo gani beep gani. Beep beep sabi ng jeep. Real. Bitaw no. Ikaw day, unsa may mga outcome nimo sa imong rejections and Gani, we Like, want to hear Bayot that. ko dai. Bay, ay bayot di ka? day karon ra mi nakabalo. I Ano know, di ba right? Di man kabayot day Di man kabayot, sigbin day. man kaday. Sigbin makayut. I know right. Sigbinayot. Sige day, unsa mga outcome? Asa may outcome no? Actually kanang daghan kay kog na hear sa imong habaya na rejection Shit, story. dai dili to ako nasa Twitter. Ha. Hoy dili ikaw day. Dili ba dagan Dili to ako scandal. Baya. Ooh, this becomes nasty. Oh! Di ba like nag-share ka sa una nga ni transfer kag og Luzon kay para Ay, dai rejection gap. di ba like mas dagan ko Rejection. mas dagan kog nadunggan nga rejection story sa imuha nga pero ang outcome successful gihapon. Dai gwapa gihapon dai. Kaayo. Yatay, oh my god, di ta magpa. Tuara. Siya dai, you know. I was called Chubelita but never now. I mean, Nagniwang. I mean, she cried, but she carried on. She cried, but she carried on. I mean, Kaayo. come on, Miss Girl. She said silent. The whole night. Kaayo. Come on, Botox girl. Huy, never. Hoy! Never. I'm sorry, but these are all natural. Huy. Go share, Day. Kasi ko i-share sa Botox day. Yung kay Dili Botox mo day. ang day ang Ay, kapay sa- mo hang pag Redirection. Actually, katong first na ako na, di ba, rejection dyan na ako. Balhin ako sa Manila. Reject ko ato kay ginaji ko na. Actually ha, ang mga, ang sa tawag, ano, ikarang, ang mga kagaya mo, di talaga magbo-boom sa ganitong industry. As in, like, sa casting director dyan siya, coming, like, face to face, yung kanya giingnan. Yeah, look at me now. I was featured in ganon. ganon. They are I coming. mean, she got her own billboard though. Now I got, I got features sa isa ka brand, international brand. Yeah, karon napay padong na mga casting and everything na interview. Okay na, ma'am. So, today, like, ang mic. Pero bitaw Dili sa dagan pwede sa ingon day, dagan sad kay surprise. kog kanang dagan sad kay kog nadunggan na mga rejection stories good na ang outcome jud ang redirection jud nila kay nindot jud and I will always believe na dili jud siya something bado sa sugod maka-feel ka nga ang rejection kay atay asa naman ko padungan ni ron pero dili at first kay wala pa man jud ka kabalo kay wala siguro ka prepare sa imong plan B or sa plan A to Z nimo. Exactly. Pero kanang i-guide ra gyud ka ba like unaware lang ka pero ma-feel na nimo nga naagyoy Portahan. portahan, agianan, gate, Gate. bintana, kagawsan. Alright. Oy! Sa backdoor. Sigbin. Sa tunnel na ako. Ay, mo na iloy. Ay, tama na, day! Ay, tama na. guys. Dahil dili na. Pero actually, yeah, rejection is fine. You Wala, know? ganun pa na. We must like kanang normalize. Hindi siya normalize. Pero like, we must accept ba na marag, Dili There ka are times ma-feel yun bad. na- Yes. there are times good na you're not always there.
Yes. Yeah, you're not always at the top. Yeah, kay kung always there na pug ka, Murag, kung saan ni mo pa panahon sa youth, alam ba? Oo. Panahon sa day. Touch Di naog sa day. Touch some grass. Pamiliti pud. Oo. Ana, Maybe sa naog sa. Bito kay kung Or, naka or mamukong. Hoy, Bakos. that's bad. That's Usa mamukong day. Pero di mo plate sa jeep. Magwan Mukalit talaga ng naog. Baka lang, lugar lang. Nagbayad na ka dong. You will never know, Dong. Kuya Driver. Mo na day. Unsa ba na dong? Binuhatan ni Juwar. What Oy, if no. na ikaw ni sakay no ni namukong ka niya nga na imong get up niya niya na ang driver nga. Ano mo naog man ka dong unsa may maingon nimo? Uy, di lagi. Di mo na, Kuya Jeepney mo na siya na. Bayad na, ma'am. Ano ka na? Serving face, Kuya. Fully paid. Face card. Mana la kan asa niyo ang ano dere scanner? Asa niyo scanner dere? Ano? Sorry ma'am, di mo dawat ana. Ayo. Bitaw no kung naka sa taas pud ba di po nimo ma-feel ba nga mali na ba ni akong gibuhat Yeah. or unsa ba kay ikaw if dili ka aware nga mali imong gibuhat na daghang mga tao maka-witness man good nga Yeah. na kay gibuhat nga mali. Mm. Bisag dili ka aware pero naay makakita ba? Nagi makita na. Oh. And then og walay mo ingon ana nga mali ka or dapat ani ka nya nasurang kag mga yes men nga kana ingana dili gyud nimo kung wala gyud ka ka-feel og rejection sa imong entire life dili gyud pug ka maka-feel nga mali ka Mm. or dili ka maka-experience sa kanindot sa redirection ba. Mhm. If also kung nagastira ka dira or naga-play safe lang gud ka sa isa ka butang kay Mhm. hadlo ka mag-risk ba hadlo ka ma-reject wala pod Wala pod pa kay yung mga- maabtan Mhm. di ba Wala na say thrill ana imo Kaayo. life dai. Magkiingon na life is a roller coaster full of thrills. May kaayo up, may downside. oh anya part ba ya sa thrill ang rejection Mm. Diba? Exactly dayo. And kanang kuan lang sad, always lang yun ka optimistic. kaayo If ever like when you're down there, Mm-mm. be positive always, be optimistic. Kay there's always brighter things in life mong yun. If Nagyud- you look on the other of side. course no nagyud koy face sa life pod day nga Kay some kanang- people mong good, sorry day ha. oo go ra day Kay some people mong good na mingon sila like kanang when they're at the bottom, Mm-mm. they feel na mark it's the end oo of the road. kaayo Pero murag napa may illegal laging diha oh. Napay only Nay, kuan diha. ang gingon na siya nga na sila sa bottom bro wala sila kabalo nga na day agianan sa bottom pa up pa up. Diba? Correct. Oh. nya kanang kabalo mo nga napoy face ako ang life day nga kana ganing hadlo ko mo risk kay daghan mag opportunities jud moabot sa life no and magduha-duha ko ba kung i-take bara ko ni kay hadlok man mag-risk ko basig ma-reject ko or ang kahadlok lagi sa rejection ba kay anaa always pero na realize na ko si if dili ko na ko siya i-take no mag-regret ra ka. oh ana mag-regret after. and actually na feel ko na kay daghan good good pud kog mga opportunities na wala na ko gitik kay Kana tungod- laging mag-question kag mga what ifs. na. gani no Oo. kana ganing mga what Mas could have better na been lang ang na- reject. What could have been if I took this? What could have been if I what if say this? You know what I daghan mean? kay kagingana ba so like isa ra man jud na para mawa na mga what ifs and what could have been nimo Mm. mo risk gyud ka Mm. kay do ang risk gani no kay mga ka nga ay kadlo sa risk ko kay basig dako kay mawala sa kuha ba ana pero dili gyud na nimo mahibal-an man good if dili nimo matry Yeah. True. kung mo risk ka daog ka Good job. good job nakuha nimo and all kung mo risk ka and then wala na kay na learn na Good kay job nakuha gihapon. gapon di ba Good job Nakakuha gihapon kay ka. you know na what to do sa sunod. Yeah. Next nimo ba? Kana murag if ever ganin you're at the point na ingana ka, Mm. maybe like kanang tell yourself na okay, maybe next time. Oo, Next maybe time. Maybe next time. Mas At better least, ang di ba? rejection kaysa magka-regret ka Kaayo, mao gani po na akong gusto isulti guys na okay ra gyud ma-reject. after. Kay kung ma-reject ka, wala gyud kay regrets na maingon. Exactly. Kay I tried my Walay best. mawala nimo if Mawala ma-rejected jud, ka. wala jud Mas dahil- na ay mag-gain. gani Like, actually. experience, Mm-mm. like ang mga imo ma-learn. Yeah, kay na- maybe people feel na murag ang mawala nila kailang dignity, Oo, ingana. oo. Pero no. Guys, dili dignity gyud ra mo na. actually dili jud mo mabuhi if dili mo bagag nawong. Correct. True. Kay kung Actually. nag play safe lang mo, nagpa-wow mo diha wala gyud mo
sorry gyud marating sa Life. kinabuhi Kita tanan If clout chaser. kaayo. Bahala mo diha if maging Oo. clout chaser man ka. I So, don't cloud care. chase moderately lang pud ha kay basig gara ra pud kayo ng cloud chase ninyo. Di ba? Kasi na yung chaser? So mo to guys na kanang therefore I conclude Oh. therefore na gani I conclude I love redundancy. So, Ano therefore- yun? So therefore guys, rejection is not a bad thing. Yeah. Actually, it's a redirection and of course, expect na gyud ang redirection nimo ana is always gyud na a good thing. Mhm. Depende na lang po na sa tao ug unsaon nila pag-take atong redirection nila ba, di ba? Mhm. No? Exactly. Mo say ko ano problema sa mga tao kay ila i-think ang rejection kay bad thing or negative Yes, thing which no? is wrong kay di ba? Which nag-stem ra man pugod siya sa hadlok O siya. mao gani because of Diba? your fear. Mm-mm. Which is an emotion pod na you Oo. feel, which is valid. Valid lang. Pero it's up to you ba on Kay how lagi you take it. nag-anticipate na ta ba nga, nag-expect na ta nga things will not go in our way, mo nang dili na nato Maybe i-try. kuan lang, maybe a lesson that I would like give to people is like where change your perception. Kaayo. Okay, Kaayo don't jud. don't expect too much. lang Actually, siya. just have bag-o lang fun. gyud kayo. Change Bag-o your lang- perception Of yun. course, like, Actually. kabalo ka bag-o lang na ko nag-iingon sa ako ang friend. Mm, Kay, ana siya, magpalit daw siya laptop. yeah. And then, ana siya nga, kay gi-offeran man siya sa isa ka online app ba nga mag-loan kag 50,000 para ingana ana niya sign na ba daw nga magpalit siya laptop kay dugay na kay siya sa iyang career ba and then gusto na siya mag-career change kaso dili man gud siya a risk taker nga person ba more on a play safe person jud siya Mhm. gaya na nag-chat ko sa iya ha day change your perspective kay Exactly. kung ma-change ni mo yung perspective no ana siya mahadlok man gud ko kay mao lang ni ang naa ko karon ba and then if mo risk ko basig mawala sa ko tanan actually wala gyud mawala sa imuha naa pa gyud kay mag-gain ana Exactly. kay like kanang mukuha kag laptop that laptop wag i-change ni mo yung perspective mahimo na siyag money machine Yeah. wala ka kabalo unsa That mabuhat laptop, that single laptop Kaayo. will bring you a lot of gani blessings. no yun. like wala ka kabalo unsay dalhon anang laptop sa imuha Mhm. so risk it pag utang then ayo ra pud mo pag huy ay wala ko nag-encourage diri na mangutang mo Utang guys ha No to utang. mangutang gani mo for a reason nga kanang gusto ninyo For a good mag cause. for a good cause For good dapat cause lang dahil. Bayad lang tanong ka ng good Kaayo. payer lang ta, ana, good payer. kaayo so much nya mo to na ko nga change your perspective uy kay once mo change na gyud imong perception about Yeah. sa usa ka butang and then mahimo na ka risk taker kay sa mong duha ako may risk taker ba Mhm. nya mo naman siya nga di ba ko pareha nimo nga mo risk gyud like ako nga kabalo ka maong naa na ko diri karon kay di ako mahadlok mag-risk Yeah. kay I know G will provide Yes! I know today! Amen, baby! what kind of G dai what kind of G Loans. G. so mo spot. actually na-convince na ko siya nipalit iyang gipalit ang laptop Oh, that's good. nagingnan ako siya nga ma-change na imong perception kani mo na ni imong turning point sa imong life nga dili na ka magstay anay imong job nga na ma-depress ka diha or unsa ba that laptop will bring you money gyud Yeah. money machine na nimo Yeah. and mo to like maka tama jud to Juar nga kanang kalakip sa rejection ba di ba pag ma-reject ka Mhm. diha jud mag-start ang i-change ka na ko kung perception. Yeah, exactly. Di ba? People bang good kay dapat yun nila i-learn na to how to perceive things. Ano ba? Kayo. People need to learn how to perceive things bang good in order for them to grow, in Mm-mm. order for them to understand sa ilang betterment ba, sa Mm-mm. ilang kagalingon. So mo na murag gina akong ma-advise sa mga tao gyud na if Yeah. ever like when it comes to rejection, failure, Mm. everything went south ingana change your perception gyud. Kaayo. And also life is a spectrum manggod. True. Daghan jud color ba. Mhm. Ayo lang jud siya tanawa black and white gani. Yeah. Nga duha ra ka colors. Mhm. Actually daghan jud colors. Life is gay. Real. A lot of rainbows. Real. A lot of rainbows, If you man. think imong life in that way dai actually I aspire to be naingana akong life gyud. Gra. Nga colorful no and all. So mo ni no na mo na ni ang redirection guys. Yeah. Ang Di na maglaki si hoy Katik.
Okay, let's end this. Ang redirection ganino kay mo na ni siya guys, Oh. mahuman na ta. Oh. Human na ta. Please follow the ay ninyo guys ako mga sigbin diri Yeah. ana. Please follow and subscribe dahil guys ang katikaran sa tanang social media, YouTube, Spotify, Facebook, TikTok, and Instagram. Tanang social media guys na ang katikaran. Also guys, follow Ambulance. Siya tanan ang nagdrawing sa tanang artwork every episode jud sa katikaran. See you next episode. Alo, ano pa na yung mga episode ani? Ano na yan? This is your host, Katik, ang amazing, addicting, di masugo ng internet hottie. And this is Katikaran, kung asa magstorya ta guys sa mga dili na to problema. Ana di ay dayan. Bye-bye!